The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, he said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Psalm 39:4, Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga kita mangandam sa tong kaugalingon, ingon nga magtotoo. For you believer, you remember God's mandate in 1 John 1:9, which is the rebound technique. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo, higala nga dili pa magtotoo. You are still an unbeliever, wala ka pa'y kaluwasan. Dapit ka, giawhag ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, magamputa. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa mong kinabuhi hangtod ning higayon at timailan nga ang imong plano sa mong kinabuhi wa pa mahuman ug busa. Imo pa kaming gipabuhi, nagaginhawa pa kami, gumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya. Dili kami takos niini. Apan ikaw matinumanon sa imong mga saad, busa, imo kami gidala dinhi pag-usab, aron kami makapadayon sa pagpahimulo sa imong balaang pulong, nga mao lamang kalanon sa among mga kalag. Busa nining adlaw uban ni kami, pinagis pagahom sa Espiritu Santo, kada mo tangtanga ang mga babag, nga niya sa mga nauna aron kami
dupot sa pagpunting lamang sa imong igatudlo kanamo ni adlaw. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kanyong tanan mga suki, mga higala o mga igsoon diha ni Kristo. Padayon ta sa atong paghisgot sa topic, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, thrilling, adventurous, unique, sophisticated spiritual life of believers. So, magpadayon kita sa paghisgot sa mga pertinent nga mga doktrina nga may kalawutan dining atong topic o busa giawhag ka pagtutok na karon sa atong paghisgutan. Unas tanan atong tutukan unsa ka nindot sa atong Dios, unsa ka awesome niya. Nga ang Diyos is organized. God is organized. God is a God of order and harmony. Siya ang Diyos sa kahapsay, kahayahay, o anaay maayong pagkaorganisar. Tutuki lang. Look at what nga ayang gidisenyo in the organization of your physical body. The structure sa imong lawas. O ang ilang respective functions in order for you to be alive. Gipabuhi ka pa ni ining adlaw, gumikan nini atong gisgutan. Gumikan sa grasya. Ato lang ning langkubon nga kining tanan grasya. Okay? Now, gihatagan ka sa Dios og duha ka tiil to be able for you to walk, og dili ka matumba, dili ka kanang masukamod, okay? Or trip. Gihatagan kag duha ka kamot to use in many activities, sa pagkaon, sa pagtrabaho, all of this. Gihatagan kag duha ka mata aron ikaw makakita. Gihatagan kag duha ka dunggan aron ka makadungog. Gihatagan kag ba to use, for you to use in eating and in speaking. Imong pagsulti. Gihatagan ka og kasing-kasing, covered with sternum. Gihatagan ka og utok, encased by the cranium. Ang Dios perfectly designed all this. Iyang buhat kining tanan, gidisenyo kining tanan, perfect, hingpit, all for your own benefit. Mo'y hinungdan nga kung walay Dios, we cannot do anything. Ato kining angay timanan, ilabi na kanimo nga walay pagtuo sa Dios. Kini mao ang punto ng ida kanimo. That's why without God, we cannot do anything. But with God, nothing is impossible. Apan nagtinuod mo kini, God does not need us. Wa siya manginahanglan ka na to. Kita mo'y nanginahanglan niya. Gusto? God does not need our help. Wa siya manginahanglan sa atong tabang. We do need God's help. Kita mo'y nanginahanglan. Kinsa may nagabuhat niya ng kahanginan nga aron ikaw makaginawa. Kinsa may nagabuhat niya ng adlaw, niya ng buwan, and everything. God did. For what purpose? All for your own benefit. O ba di mo makita ka na? Can't you see how powerful, all-powerful, and faithful God is? Unsa niya ka awesome? God is sovereign. Okay? Siya ang magbubuot sa tanan. Apan dili siya magbuot sa imong kabubuton. Okay? Ang iyang kabubuton hingpit. His will is perfect. Because He alone is perfect. Siyara. Ang matag magtutuo nga
nagafunction uban sa doktrina, uban sa pulong sa Dios yang kinabuhi, is precious in the eyes of God. And God, in His perfect essence, sa iyang kinaiya, nagapakita sa iyang pagkamatinumanon. His faithfulness to us, believers, nga gamit sa mga pertinent doctrines to experience. Ang Dios nagasulbad sa imuha nga suliran supernaturally. Again, when that believer applies Bible doctrine to any problem, di mo nagyatagan kitang mga magtutuo napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Napulo 10 problem-solving devices nga hatag sa Dios kanatong mga magtutuo. Naara ka natong mugamit batan yan o di, naibaw ka naman sa resulta. A believer who lives in submission to authority and lives as unto the Lord is a winner believer. Mananaog siya nga pagka magtutuo. Nga ang usa ka magtutuo nga kinabuhi uban sa iyang pagpaubos sa bisag unsang otoridad niining kalibutan na ug ang iyang pagkinabuhi as unto the Lord. Now, by the way, kining may tungod dining authority. Kita god nag-atubang tas labihas kadaghang mga klaseng authority. Otoridad ba? Mga tinugyanan. Okay, authority. Ang mga kapulisan, ang mga leader sa atong pangagamanan, ang mga mayor, gobernador, o ang mga pulis, mga kasundaguhan, bisan gani ang mga traffic lights. Kanabang mga traffic lights o kanabang mga linya diha. They are authority. Naibaw ka ba? Now, kung ikaw na baid gyud, na oriented gyud pag-ayo to submit to authorities, then, and that's part of your Christian life. You are living as unto the Lord, o you are a winner believer. Ang prinsipyo gud niini, ang imong pag-submit to authorities, ang prinsipyo, the way up is the way down. James 4:6 nagasulti usab, God promotes the humble but demotes the what? The proud. Mao na nga. But for a person who has heard the gospel and rejects it, okay, na tao nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan ug iya kining isalikway, iya kining balibaran, iya kining ihikling, ug he rejects it. Kining ining bahina, ang Dios ana-anay funeral plan nga giandam niya na niyang tawhana. Na sa pinadayag 20, 11 ngadto sa 15. Kay kanang tawhana, maingon gud natong stupido and a jerk. Pasayloan lang kanang maong pulong, but mo kanay description. A person is actually calling God a what? A liar. O kana usa ka dakong pagpasipala. Tiyaw mo na, imong balibaran, imong isalikway, imong, imo bang iwakli ang labihan kadakong gugma sa Dios? A maximum love of God for you? O imo ka ng isalikway, iwakli? I think that's the right word for Visayan, no? Iwakli. Imo bang iwakli? You kanang reject, okay? O kining, okay, unsa man, na ako'y pangutana nimo. What do you call a person who has been explained the truth very vividly and clearly, lucidly, and that person can clearly understand but still refuses to understand? Unsa may mong tawag niya ng tawana? Kaya itong binisayon, ang tao nga makasabot, gipasabot, apan dili mo sabot. Makasabot, gipasabot, apan dili mo sabot. Unsa may tawag ni mga tawhana? Stupido.
Di ba? And there are so many people today who are like that. Inomdom ka? Ania kita sa panahon sa apostasiya. Iba ka kung sa meaning apostasiya? Sa in English, apostasy. Kining apostasy, kining apostasy, transliteration na gikan sa original nga Grigong mga pulong. Duha ka pulong Grigo, apo o stasia. Ang apo, ang but pasabot sa apo, away from, gawas sa. Stasia, standing, pagbarog. So kung tapuon din na nato, apo o stasia, that means standing away from the truth. Basta, ang imong pagbarog, gawas sa kamaturan. Ang imong pagkalayo sa kamaturan. That is the age of apostasy. Kini nga itong panahon. Gawas nga kini nga itong panahon, gitawag o panahon sa simbahan, panahon sa grasya, kini nga itong panahon karong gipuy-an, apostasy, age of apostasy. Unsa gisulti sa 2 Timoteo 4:3, 2 Timothy 4:3, paminaw, for the time will come when man will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Verse 4, they will turn their ears away from the truth and turn aside to myths. You see, mao ni panahon nga apostasiya, panahon wala nagkagrabe na gyud ang tao. Kaya nga naman, tungod lagi nining atong panahon nga gipuy-an nga this is unsa the age of apostasy nga wala nagkalayo ng mga tao, anay kamatuoran, murag magpakabutabungol na lang sila makadungog ning atong gipanghisgutan o naay ebanghilista o naay pastor magtutudlo nagatudlo sa kamaturan dili sila maminaw, palusot las pikas dunggan, lain sila mga pasiuna, wrong priorities. Mao na usas mga hinungdan sa nagkagubot, nagkaguliyang, wala magkadimao ning atong kalibutan. Ibaw ka ba niya na? Mao nga, kini paghagit ka na itong mga magtutuo. Nga unta, atong abot, ikanang sabwag, isangyaw ang kamaturan. Na nila mo dawat sila o di. Yan, ibaw naman po sila sa resulta. Okay? If you reject, ibaw ka kung sa resulta. Bad result. But if you accept, you believe, imo ng tuuhan, dawaton, good things will follow. Okay? Naibaw na tanya na. So sa dangatan sa katao, produkto na siya siyang desisyon. Gusto? Mao ni nga karon, timan nga kita nagapuyo ning dapit nga gidumala ni Satanas, dili niya ha. Kini kalibutan na dili iya sa Satanas, iya sa Dios. Pag gitugutan siya sa Dios nga mo dumala. Na tingali mayong ka mga tarungan ka. Unsa man tong gitintal si Ginoong Jesucristo dito sa kamingawan, ang nagapuasa siya sud sa 40 dias, 40 days and 40 nights siya nagapuasa. Unya kato sa Satanas, iyang gitintal si Ginoong Jesucristo, kung tinuod kang anak sa Dios, ni ay bato, himua ka ning pahan niya, makakaon ka, karon di ka gutmon niya, unsa pa, naghantong iyang mga pagtintal, hantod mingon siya nga, kung imo kung simbahon, ang ihatag ni mong gingharian sa kalibutan. Kining gingharian iyang tudlo ang mga gingharian ng kalibutan. So, unsa man to? Di ba hiingon siya nga iyang gingharian? Dili ra ba iya? Gitugutan lang lagi siya sa Dios.
Gipadumala lang siya. Gitugutas pagdumala. Okay? Apan, si Satanas as the avowed and arch enemy of God is a defeated enemy. Pildi ng daan. Mauna nga, siya, naibaw naman siya ka, mubo na giniyang panahon. Okay? Nagsikad-sikad na siya. Hala siya paningkamot. Day and night service. Iyag yung paningkamutan nga. Ang mga dili magtotoo, if you are an unbeliever, ang iya rabag yung tumong ni mo mao ang to prevent you from listening to the gospel. Prevent you from believing in Christ as Lord and Savior. Kaya nga naman, iyag yung kang babagan nga dili ka makadawat sa kaluwasan. Kaya sa panahon nga ka mo dawat sa kaluwasan, samot siya, kagot siyang ngipon nga pongot rapo ni daghan ang kabig nga di man siya maka tagamtam niya ng maong unsa mga benepisyo kun ang usa ka tao modawat kang Ginoong Jesucristo nga iyang manuluwas. Dili siya, wala na siya chance kini si Satanas. Mao na nga pungot kini siya di iyang babagan nga daghan nga maangin ug unsa iyang bira madaan niya sa iyang kampo nga mahimong mga di magtotoo uban niya dito linaw sa kalayo sa impyerno. Kanya ang iyang pong tumong nganha nimo magtotoo if you are a believer. Ang goal po ni Satanas mao to prevent you from studying God's Word, to prevent you from listening sa mga Bible study nga sama niini aron di ka magakatos kamaturan. Gusto niya nga ikaw mamiserable pareha niya. Mao bito ng prinsipyo. Tigbambaw nga. Unsa? Misery loves company. Mao na. Mao na si Satanas. Mao na nga. Karong panahon na yun. Nagkainit kining bugno nga espirituhanon. Ikaw na sa taliwa. Papilion ka. Kinsa may pilion? Satanas o ang Diyos? Pili. Na kay kagawasan. You have complete freedom. Apan, with that freedom goes unsa responsibility. Di man din na. So, mo kining atong giisgutan din nga. Karong panahon na gikinahanglan na ang imong unsa pagkamaalinggaton, be discerning. Okay. Now, atong ipadayon ang atong ipangisgutan, atong gibiyaan. God has perfect satisfaction in all of His being God. Of course. He is perfectly satisfied. Satisfied siya of His will, His objective, His plan, His purpose. Kay kini perfect. Correct? Satisfied ang Diyos. Hingpit good siya. So, Colossus 3:12 na po balik ta. So as those now chosen, elected, kining chosen or elected, ang noun in is election and predestination. O kini, paminaw, kining election, predestination, alang lang nimo fellow believer. This is only for believers. Why labot ang mga unbelievers? Unbelievers have nothing to do with these two things. Wala. Di na kanang mausap. Of course, di na mausap. Ang mga unbelievers, wa man sila labot na ini. Election and predestination. Kailangan man sila kanang preference o ilang gipili, lain man. No, karon hinumdum ka ba niya itong RAM, read-only memory? Kay kining eleksyon apil na ni sa computer assets, gisod na sa computer of divine decrees. So computer assets kining eleksyon, ROM, di na ka na mausab. Okay? Read only memory. Og ang predestination mo ng PRAM, God's provision for you. Okay? Now kining election and predestination gireserba na ni dito sa langit alang nimo magtotoo.
to be revealed in the last time. Kaya ang Efeso 1:3, naghisgot ng spiritual blessings. Efeso 1:11, also we have obtained an inheritance, panulundon. Efeso 4:11, and He gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Verse 12, for the perfecting of the saints. Nga mahimong unsa, hingpit sa ilang kaalam. O verse 13, till we all come in the unity of the faith. Nga itong paghiusa na diya sa itong pagtuo. 1 Pedro 1:3 nga to 5. Ari sa versikulo 3, blessed be the God and Father of our Lord by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Okay? Now, there are by the way, ato lang po ning silbing i-review na to gamay kining may tungod gyapon sa kaluwasan. Okay? May tungod sa kaluwasan. There are 2 requirements to be saved. Okay? There are 2 requirements. Unsaon nimo pagkaluwas nga ikaw nga dili paluwas, paminaw niini. Okay? Paminaw. Ang una niini requirement nga ikaw maluwas, mao ang imong pagkasayod. Knowledge of the gospel. Sayraw sa pasabot, know first. Katuni una. Have that knowledge of the gospel. Dungga pamatia ang mayong balita sa kaluwasan. Mo na unang requirement nga gikinahanglan. Ikaduha, ang imo ng pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Kanang imong pagtuo ma-activated, ma-energized, kanang mabuhi, malihok na. Okay? Now, kay hisgot man tawag kanang eleksyon o predestination, kining kletos mauni ang noun o ang verb nimo ang kaleo. Kaleo means called, mga tinawag. Okay? Ang buot pasabot sa eklektos, elected and predestined, mga tinawag. O sa in English, ino na to invited, elected, appointed. Okay? So, ang Roma 8:28, labi na sa versikulo 29, naghisgot nag-foreknow, pagkasayod daan. Okay? Foreknow, nga masayran daan. Predestinate to be conformed to the image of His Son. Kitang mga magtutuo, gimanduan, to live by faith and not by sight. Kita mga kinabuhi, pinagi sa pagtuo o dili sa atong makita. 2 Corintios 5:7. All believers are members of the royal family of God. Ayaw na nakalimti. Nga no mantang harianon man ta, why are we royalty? Why are we royal? Nga naman. Tungod kay si Ginoong Jesucristo, King of Kings and Lord of Lords. Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. O kay siya hari man, nang hinahanglan siya o gingharian. Basta, mga ginsakupan. Kitang mga magtutuo, mao kita mga ginsakupan, gingharian. Mao na nga kita harianon. Sakop kita sa harianong panimalay sa Dios. So, we are to live as royalty. Gikinahanglan nga kita magkinabuhi na ingon nga mga harianon. Pinagi siya unsa? Unsaon na lang atong buhaton nga kita magkinabuhi nga harianon by following the requirements of the Royal Family Honor Code. Nga ito po ning tunan later on. So, sundon nato ang mga requirements, mga gikinahanglan sa Royal Family Honor Code. Now,
Kita mga magtutuo, gimanduan ta sa pagkinabuhi ingon nga mga harianon na ta sa scams. Kaya yung scams mo man opposite sa kanang royalty. Sa maning scams, mga wahinungdan, way post. Now, as believers, we have been adopted by God through pinagi kang Ginoong Kristo. Thus, we have been bestowed an inheritance. Gihatagan kita panulundon. Okay? According to the good pleasure of His will, Ephesians 1:5. Hence, kitang mga magtutuo should learn God's will. Unsa man nato pagkaibaw sa kabubuton sa Dios? Na magani na sa pagampo nga thy will be done. Unsa man nato pagtuman sa iyang will? Unsa man? How should we learn God's will? Why lain pagi? By studying God's word. Pagtuon ra. By studying God's word, not only that we will know His will, but develop our faith on Him. Romans 10:17. And the more we love Him, kung ato na nang naugmad ng atong pagtuo, ngadto kaniya. See? Gawas nga kita nagatuon sa iyang pulong, nagatuon ta sa iyang kabubuton, sa iyang plano, sa iyang tuyo. Okay? Ato gihapon, ato usab nga ugmad ang atong pagtuo ngadto kaniya. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Og sa imong ugmad sa imong pagtuo, the more you will love Him. Musamot ang imong gugma ngadto sa Dios. How do we love God? Unsaon? Unsaon man to paghigugma sa Dios? Answer, by keeping His word. Nabitaw na bersikulo, if you love me, keep my word. Kadaghan sa mga magtutuo nga, sige lagi yung, I love you Lord, I love you God. Apan wan sila magatuman sa kabubuton sa Dios, sa pulong sa Dios, wala. O magani sila pagtuon. Now, numdum ka sa Roma 8:28, God causes all things together for the good. Ano ni plano sa Dios? Verse 29, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Now, mga prinsipyo din nga angay natong tibanan. God foreknows the future. He knows what you will decide na hibawaan na sa Dios. Wa pa himo ang tanan, na hibawaan na niya kung sa imong himuong desisyon karon o ugma, sunod adlaw, sunod nga mga buwan, mga tuig, na hibawaan tanan sa Dios. Why? God's omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan, naibawan niya ang tanan. But God wants believers to make good and right decisions in life. Mo na iyang kabubuton. Nga unta, kita mo himo lamang o husto, tukma, maayo nga mga desisyon sa atong kinabuhi. For His own glory. Mag-glorified ang Diyos, mahimaya ang Diyos. Sa panahon nga mo, himo kitag husto, tukma, maayo nga mga desisyon sa kinabuhi. Kana, kung ikaw magdutuo. I'm talking to you as a believer, ha? Now, kung kita mga magdutuo, mohimog, dili maayo, sayop, nga mga desisyon, God is not glorified. Dili siya mahimaya. Natural. See? Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, okay, balik na sa versikulo 10. Now, and have put on new man, which is renewed in knowledge after the image of Him
that created him. Let us not forget. Let us not forget nga ang Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Supernatural or spiritual. Dili tinawhanon ang atong pagtuman ni ining maong way of life, the Christian way of life. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature, bagong tao, bagong binuhat. All things are passed away, behold, all things are become new. Ephesians 4:23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Now, at this very time, I presume nga nahibaw ka na diferensya sa gnosis o epinosis. Ang gnosis, knowledge, academic knowledge lang. Okay? Naalang ka na siya magahipi diha sa imong tuo nga bahin sa imong huna-huna. Okay? Of your mentality of your soul. Left lobe. Way kapuslanan sa imong Kristohanong kinabuhi ka na. Until imong tuuhan, imong dawaton, imong hangpon, imong magamit na humani mo tuoy. Okay? So, mahimo na ng epinosis. Dili na gnosis. Gnosis, G-N-O-S-I-S. Gnosis. Dihan nila kuha ka ng pulong in English nga Gnostics. Kunya ang epinosis, EPI, gidugang before sa gnosis, epinosis. Kung imo ng literal ni mo pronounce, epignosis. Pero kana epinosis, silent G. Okay? Epinosis, mao kanay wisdom, kaalam. Di na kahibalo lang, kundi kaalam. Mao na magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Okay? Now, every Christian's life, ang matag kinabuhi natong mga Kristohanon, gibasihan kini on a certain process which God has perfectly established o kini gitawag og protocol. Protocol. Have you encountered this word? Protocol? Now, ang protocol, paagi. Kaya na ay protocol ang Diyos. Nasa iyang paagi. Nga, ipasunod nato nga iyang mga anak. Maura na atong sundon. Dili kay musunod tas ubang ang mga paagi. Dili. Mga tinawhanon. Di na madawat sa Diyos. Now, the new life nga gihisgutan dias Colosas 3:10 is to be lived nga kinahanglang kinabuhion sa matag Kristohanon. O kini matuman lamang in a thorough, accurate, and a continuous momentum utilizing the divine assets provided by God to every Christian. Nga gihatag kini sa Dios, gi-supply, kini gi-provide kini natong mga magtotoo. Ang Christian way of life, makinabuhi lamang nato kung kita naga-execute in a thorough, accurate, tukma, husto, and a continuous mapidinayunon nga pagbuylo sa atong espirituhanong kinabuhi. Ginamit ang mga unsa nga Diyos nung mga kasangkapan nga gihatag sa Diyos kanato mga magtotoo. Romans 12:2. Abrihan imong Biblia. Romans chapter 12 verse 2. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Pagbag-o sa atong una-una. Ephesians 4:11-13. And he gave some apostles, spiritual gifts niya,
He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Abi nimo, sa ato ning gihisgutan na po ni taon-taon na, nga ang Christian way of life is a mental attitude life. Kinabuhi, kinipinagi sa itong huna-huna. Niya sa itong huna-huna. Again, Romans 12:2 is the very verse that talks about this. You see? Every believer has to think divine viewpoint. Inomdom ka ba nga? Ang Diyos nagasulti des Isaias 55:8-9. Unsa man? Isaiah 55:8 and 9. Ang Diyos nagaingon, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, asa man malupigi ang panghuna-una sa Diyos, nato ang mga tao. See? Our thoughts are lousy. Okay? We always fail. But God's does not. Dili. Ang iya, dili yun mapakyas. Okay? It will never fail. So therefore, mo ni mando nga kita mga magtotoo pahuna-hunaon kita huna-huna sa Dios. Diya sa 1 Corinthians 2:16, sige sulti. 1 Corinto 2:16, ang pulong sa Dios is the mind of Christ. Di amo ning kini atong gitunan. Kini atong gitunan, huna-huna ni Kristo. Huna-huna sa Dios. Mao na ang una-una sa Dios musud sa atong una, mao na ni atong huna-hunaon. Kung sa resulta, unsa imong buhaton tungod kay imong gigamit kana, iyaha sa Dios. Mahug ka nag divine production, divine good. Kaya duha man lagi ka klaseng good. Divine good o human good. Unsay definition nato sa divine good? Diyos nun nga maayo, maayong buhat. Anything and everything a believer does inside the operational divine atmosphere is divine good. How about human good? Unsa man ning human good? Tawhanon nga mga maayong buhat. Okay? Anything and everything a believer does also outside of the operational divine atmosphere. Tuwa ka sa CD, cosmic dynasty 1 or 2, then kanang imong buhat nga maayo na hog lang na og tawhanon nga mga maayong binuhatan. Di na madawat sa Dios. Mao na giingon diha sa bersikulo nga nagaingon, ang atong mga maayo samar na strapong mahugaw, filthy rags, ludon ang Dios niya na. Okay? Di niya dawato na, di niya madawat. So I hope nakita nimo kini. Nakuha nimo ang punto nga tugida. Remember that its opposite is human viewpoint, meaning divine viewpoint. By the way, God's will can only be learned pinagi sa iyang mga pulong. Kini nga itong ibuhat. It is not through prayer that we learn God's will. O di ra ba? Di madag ampo. Di gani magsilbi ng ampo ni mo kung wala pulong sa Dios. You see how critical this thing is? Dili. Magsige lang ka ampo diha. Wa. Dili yan na madawat sa Dios kay wa man kay pulong niya. The key here is the Word of God that is resident in your soul. Okay. In fact, prayer is not a problem-solving device. Wala ba na ma-appeal sa 10 problem-solving device? Wa. Nakita ni mo? Prayer is not a problem-solving device. You see, supposing you pray to God that He will declare His will. Now, do you expect God to talk to you personally?
Maybe your cell phone rings and you would say, now here is God calling me so He can declare His will. Is this possible? Dili. The point here is that we only can learn God's will ato lamang makatunan ang kabubuton sa Dios pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mga pagtulunan diya sa Biblia. And it should be on a daily basis. Kadungog ka? Inadlaw-adlaw. On a daily basis. Dili kay sinimana, dili kay binuan, dili kay tinuig. On a daily basis. Ngano? Tungod kay kada mo'y kalanon sa itong dalag. Mao na nga, skill, dynamic ang imong kinabuhi kung nakakapuno ka sa pulong sa Dios. Kumparar nimo sa wa. See? Suway ragog kaon kas aras sa semana. Suway. Mukaon lang kag once a week. Unsa tanaw na itong unsa hitsura sa mong lawas. O nagingos atong amigo nga buhi pero niwang. See? Dili askil, dili unsa himsog nga atong kalag niya na. Kanang malnourished. Kaya may pulong, may gikaon ang atong kalag. So I hope na klaro ni mo na ato ni ipadayon sa sunod na tong panag-uban. Busa, ayaw kalimot. Kining atong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, kini grasya atong gipahimuslan. Busa gidapit ka, dili magtotoo, padayon lang. Basig malamdagan ka, makaila ka, unsa ka mahinungdanon ang imong kinabuhi alang sa Dios. Nga unta ikaw maluwas. O ikaw nga magtotoo nga luwas na, gikinahanglan nga ikaw magatubo diya sa pulong sa Dios. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo o piyungon nato ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong aniya dinhi sa atong pag tuon sa pulong sa Dios. Kinsawa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo. Ug nga sila wa pay paglaom, wa pay kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa makahimo. Niyan ang labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ingon nga Dios ug personal nga manluluwas. Si Ginoong Hesukristo midawat sa matag sala sa tanang tao didto sa iyang lawas. Samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanan tang mga sa. Lakip ng mga sa nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Hesukristo mo ay mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno naman siya sa atong mga sa. Ang tinuod, kita ra bagyud unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya si Kristo mo'y gihimong sa, kinsaway labot sa tungod kanato aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagadigala diha kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon, your eternal future. Apan ang imong kabubuton maoy giagad. Kung dawaton mo sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong Dios ug maluluwas nan, ikaw hatagan sa Dios ug kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway ingon nga Dios ug maluluwas nan, maimo ang dayon nga paghukom. Busa imuha ang pagpili karon. Gamita ka ng imong kabubuton. Matod pa sa Juan 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Busa, believe on the Lord Jesus Christ,
and you will be saved. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan nining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo o gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.